Enlarge the space of your tent. Kini ang tema karong tuiga sa Alay Kapwa Lenten National Campaign 2023. Ang Alay Kapwa na umul sa Catholic Bishops Conference of the Philippines nga nagtinguha nga matabangan ang mga kabus sa katilingban. Karong tuiga, may pahigayon ang Cebu Caritas Incorporated og fundraising campaign aron padayong matabangan ang ilang mga benepisyaryo. Okay na itong hisgutan, karong buntaga makapuso, makauban nato, pipila sa mga opisyales sa Social Action Arm sa Archdiocese of Cebu, Presidente sa Cebu Caritas, Reverend Father Alex Cola Jr., ug ilang Vice President, Program Director, Reverend Father Alden John Baran. Mayong buntag mga padre, ug welcome sa programa. Good morning, Sir Nico, and all our viewers. Thank you so much for joining us this morning. Labi na nga, Semana Santa karon mga padre. Nganong makaingon ta nga murag mahinungdanon man sad gawas, of course atong naanda na mahimutag mga reflection, pamalandong, paghinuklog, pagampo rong panahona. Nganong mahinungdanon man sa Father nga murag mupaambit sabta sa atong talento ug atong mga grasya ngadto sa atong mga kaigsuonan. Ang kining paghatag og tabang ngadto sa atong mga kaigsuonan mga nanginhanglan usa sa ning kabahin sa atong mga Lenten observances aside sa atong pagpuasa, pagpenitensya, ingon man usab pag-abag sa mga nanginhanglan. Unsa man ni Father Father Alex, I'm sorry. Unsa man ang Cebu Caritas? Can you give us a brief overview, Padre? Cebu Caritas is not an insurance company. Ato lang karohon, Sir Nico. No? Cebu Caritas is the charitable arm or the social action arm of the Archdiocese of Cebu, serving the Anawim through its humanitarian, developmental, and justice and peace programs. What are some of our programs, Padre? Unsa man ni atong mga gipang-implementar na? Naatay buhat sa kaluoy ni Archbishop Chupilo Kamumot. Kahibaw man ta nga si Bishop Kamumot sa buhi pa, naghimo siya mga buhat sa kaluoy, tabang sa mga kabus. Usa na sa mga programa sa Cebu Caritas. We also serve medical mission, relief assistance to individuals in crisis situation. And doon na po tayo mga scholarship programs. And also tabang sa mga farmers, livelihood programs, and also our fishermen. And we have legal aid through our justice and peace programs. Kani atong mga beneficiaries ani Padre, how are they chosen, Padre? Kinsa may atong napilian ani nila? Actually, the poorest of the poor, we call them Anawim, the least, the lost, and the lasts. Katubang mga sinalikway to ang katilingban nga wala kayo access aning maong mga programs sa gobyerno man or sa simbahan. So we cater katong mga igsuon nato nga mas labing kabus, labing nanginahanglan diya sa katilingban. Father John, nakahisgot na si Padre Alex sa ubang mga programa. Nakita nato sa VTR kagani housing project, doon natin na-implementar na ani sa Caritas, ano? Yes, tinuod usa kini sa atong kabahin sa atong programa sa humanitarian programs nato nga diin labi na panahon sa katalagman, mga labi na katong panahon sa Odette, ang Cebu Caritas naghatod gyapon og mga kanamanindot nga programa o abag ng mga programa ngadto sa mga napiktuhan nga mga pamilya. Gawas atong mga relief operations nga gihimo nga diin naka-cater kitag 94 parishes sa Archdiocese of Cebu nga dulan 83,000 families. Sobra pa niini nakahatag pagyud mga early recovery nga mga shelter repair kits sa atong mga katawhan ug ingom na usab ang atong rehabilitation phase nga diin anaa kitay gipang-apod-apod nga mga transitional shelters o core progressive shelters sa Bulhoon, Cebu o sa Kansuhi, Argao. Ubay na gyud ang nakakuan. Mga approximately pila na may nahatagan nato ani Padre Alex sa itong mga transitional shelters. In Bulhoon, Cebu, we have 35 transitional shelters and also 100 sa atong relocation site. And these are core shelter housing projects. And also in Kansuhi, Argao, we have 65. So all in all, we have 200 families nga naka-benefit ani nga mga maong programa housing project. Nakakita ko sa inyong video presentation katong gi-post niyo sa social media. You were highlighting about collaboration, di ba? Kay di ra man ni mabuhat sa Cebu Caritas alone. So daghan mo og mga partners. So nanawagan pud mo sa uban nga mga sektor nga willing mo tabang. Tinuod na Sir Nico no nga nanawagan usab mi sa mga nagkadaiyang mga sektor, private at mga laing-laing mga grupo nga NGOs to collaborate us with Cebu Caritas, especially sa pagtabang kanamo nga mas mapalapad pa ang programa sa Cebu Caritas. Mauusab na nga among katuyuan usab nga ma-implementar usab ang among resource mobilization campaign nga mao ang Alay Kapwa. Alay Kapwa. Just to close this, Father Alex o Father John, unsa may message ninyo sa atong mga kaigsuonan nga nagtan-aw
gawa sa mga organisasyon, ka mga yanong lungsuranon, mga ordinaryong tao, how can they help the programs and advocacies sa Archdiocese pinaagi sa Cebu Caritas? Your message ato mga tumatanaw. Nindot kayo nga karong panahon sa Semana Santa, panahon sa mahal nga adlaw, gipahinomduman ta ni Kristo nga siya mo'y unang nag-alay kapwa. Inalay niya ang kanyang buhay para sa atin, no? Para sa atong kaluwasan. So nindot pod kayo no nga ato pong ialay, we need to offer our lives for others, especially those in need, in dire need of our help. Giluwas man ta ni Kristo, kinahanglan pod nga atong luwason ang uban, labi na ang atong maigsuon nga nanginahanglan sa atong tabang. Father John, ikaw. Gidapit na ko ang tanan, labi na nining nagsunod nining programa sa GMA nga unta nga buligan ninyo ang Cebu Caritas sa inyong mga nagkadayang tabang financially or in kind. Mahimo kining ninyong mapaabot ang inyong tabang diha sa mong Cebu Caritas office nga nahimutang sa kilid sa Cebu Metropolitan Cathedral sa P. Gomez Street, Barangay Senior Santo Niño, Cebu City. O di ba mahimo ninyong mapadala inyong mga donasyon pinagi sa among nagkadaiyang mga bank account sa Cebu Caritas nga makita usab ninyo sa among FB page sa Cebu Caritas Inc. Thank you so much mga padre for joining us this morning. We know murag busy pud mo panahon na kay Semana Santa ra ba. Thank you so much for sharing to us the programs advocacy sa Cebu Caritas. Father Alex Cola ug of course Father Alden John Paran.